from Celestino Alcesto, from Erica Indanda. Thanksgiving for the wedding anniversary of Celestino and Gabriela Alcisto. Thanksgiving for passing the licensure examination for teachers, gikan ni Florence and Daga. Usab, iapil sa atong pagampo ang thanksgiving to God for all the countless blessings through intercession of Birhen Sakuta and all saints from Mark Chong and family. Petition for good health, work protection, and enlightenment and guidance of John Cindy and family. Usab atong iapil sa atong misa pasalamat ang adlaw natawhan ni Lilani Rato Javier sa iyang ika-47 nga birthday. Iapil usab nato sa atong pasalamat ang wedding anniversary nila Mr. and Mrs. Grace Daluyok paglaom sa ilang ika-17th wedding anniversary. Pasalamat alang sa adlaw natawhan ni Yolanda Javier Habian sa iyang ika-72 nga birthday. Ilakip usab nato nining atong pagampo ang mga kapahulayan na dayon sa kalag nila Carmen, Armando Sr., Teodoreca, Fe Maria, Celestino Sr., Gabriela, Lopercio, Rosarito Jr., Maria Elizabeth, Vector, Lupe, Eugenio, Segunda, Lope, Edwin, Erlinda, Faustito, sa mga kalag ni Gregorio, Darwin, Gemma, Romana, Ana Corita, Jose, Erplinia, Aida, Colas, Suela, Gregoria, Regina, Felicissimo, sa mga kalag ni Ruben, Henny, Valentino, Grace, Edmond, Elizir, Rogelio, Ronilo, Leopoldo, Rosario, Virginia, sa mga kalag nila Alfonso, Carlito, Armando, Jose, Elpigilito, Filimon Sr., Filimon Jr., Huberto, Luisa, Leon, Gregoria, sa mga kalag ni Christopher, Sancho Sr., Andresa, Filipa, Advencinto, Pantaleon, Maria, Jacinta, Matilde Nelson, sa mga kalag nila Fatima, Eufrosina, Esteban, Herbert, Dulce, Julian, Paz, Judy, Lloyd, Jeremy, Gerardo Sr., Celerina, Losife, Elizia, Edgar, sa mga kalag ni Adolfo, Ruthilia, Dionisio Sr., Reverend Father Lucio Choi, Natalia Bonifacio, Dionisio Jr., Peter Izin, Pedro, Nicolasa, Maria, Vidal Sr., Beata, sa mga kalag ni Leonice, Santiago, Vicente, Clara, Jonathan, Rafael, Fidila, Rosendo, Antonio, Arcadio, Lucina, Alejandro, Eustaquio, Felicissima, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ngadto kanila nga wala na'y kahandom. Mga igsoon ko diya ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan, ug welcome sa pagsaulog sa ikaduhang nobena misa alang sa atong mahal na Birhen Sakuta. Ug sa mga mahinungdanong iyas sa atong mahal nga Birhen Sakuta, gipaambit o gipadayag kanato sa unang nobena misa, kini mao ang pagbaton sa kinaiya sa pagkaligdong. Ang pagkaligdong mao ang malahutayong pag-atubang sa mga kalisod sa kinabuhi o sa pagpabiling maunungon sa atong Ginoo. Dinhi makita ang pinakauyok sa atong mga intentions sa atong kinabuhi. Kung kini misubay ba sa kabubuton sa Dios. Trials purify our intentions in serving God. Ang atong mahal nga inahan, ang atong Birhen Sakuta, nahimong modelo niining maong hiyas. Daigon ug atong saulugon ang Birhen Sakuta. Viva Birhen Sakuta! Viva Birhen Maria! Niining kaduhang nobena misa, ang atong santos nga misa, pagapanguluhan ni Reverend Father Emmanuel Pujutan, uban nila Reverend Father Sandy Kumita, Reverend Father Zacarias Multifalcon, Reverend Father Quincy Unduna, Reverend Father
John Lee Sirinas, uban ni si Winaryan Romel Rodinas. Ug sa dakong kasadya, atong sugdan ang santos nga kasaulugan, pinaagi sa mga himno sa Berhen sa Kuta. Ilakipusab nato si Reverend Father Fernando Aguilar Jr. nga muuban niining atong santos nga misa. Sa dakong kasadya, atong sugdan ang santos nga misa pinaagi sa mga himno sa Berhen sa Kuta. Sulod nining santos nga misa atong iapil sa atong mga pag-ampo. Salamat
sa grasyang nadawat gikan sa Ginoo, labi na ang gasa sa kinabuhi nga nadawat ni Darlene Sheila Hamoner. Siya usa sa tuang mga choir dinhi sa kuta karong adlaw. Nagasaulog siya sa iyang birthday. Ug iyang kaluha, naman isay kaluha, si Darlene Jane Hamoner. Kapilisab nato ang kapahulayang dayon sa mga kalag ni Raul, Raljan, Jaime, Veninta, Vergi, Reverendo Padre Jovencio Arnold Daplin, ug sa tanang kalag sa purgatorio, iliban na katong wala na inaghandom kanila. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaatan ninyo. Mga igsoon, anya nakita sa ikaduhang adlaw sa tuang pagpangandam sa dakong kapistahan sa atong mahal nga inahan, ang Birhen sa Kuta. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga kasaulugan, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas sa kugdakog uyamot sa una-una sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulan ug sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Mag-ampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa minayaong handunganan sa labing mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Nagampo kami, itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong grasya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Ginoo mingon, andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Inya siya pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangalyupo ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga ang among Dios nga binuhat sa among mga kamot. Maluluyon ka niadtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo mingon, hinon ko silang matinuhoon ug higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa liryo. Mugamot siya pagayo, daw usa kadakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing, ug mahisama siya katahom sa olibo. Ug mga limlim siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman ug mamulak sama sa paras. Ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos, dili ba ako may nagtubag sa inyong pagampo ug nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipri nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga sa inyong gikaon. Ang maalamon angay musabot sa naisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini, kay ang matarong man ang tanan paagi sa Ginoo. Ang musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Kaluy ako, Diyos, diya sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy,
Pagpapasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linasi ako sa akong kasalanan. Ani mahimot ka sa katarong sa kasing-kasing, ug sa kahiladman ako gitudloan mo ako sa kinaadman. Linisi ako sa sala pinaagi sa isupo, aron ako maputli. Hugasi ako, ug mahimo ako nga puti kaayo. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako o Diyos. Ug usa ka makanunayong espiritu, bago hasulod kanako. Ayaw ako'y sa likway sa imong atubangan. Ug ayaw kuhaa, gikan kanako ang imong balaang espiritu. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyonong espiritu. O Ginoo, ablihang akong mga ngabin, ug ang akong baba magsayaw sa imong kadayganan. Ang akong baba magpangaya.
ang Ginoo manakan ninyo. Ang pagbansantos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa Jesus mingon sa iyang matinunan, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin, ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo, kay may mga tao unya nga modakop ug motaral kaninyo ngadto sa hukmanan, ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako, ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudeo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inig-abot na sa panahon hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong maigsuon aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanang tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagiw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong bulahaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang Anak sa Tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kaninyong tanan. Aniya na kita sa ikaduhang adlaw nining atong pagpangandam sa dakong kapistahan sa atong mahal nga inahan, kinsa gitawag natong taga-Misamisnon nga ang Birhen sa Kuta. Ug niining ikaduhang novena misa sa ato ang mga pagbasa karon, ako nahinumdum sa mga kasinatian sa 12 ka apostoles sa atong Ginoo. Sa dako nilang gugma ug pagtuo sa Dios, ilang gihalad ang ilang kaugalingon aron pagsaksi niining maayong balita mahitungod sa Ginoo. Bisan pa og anaa ang hulga sa kinabuhi, bisan pa og sila gipamatay, apan wala sila nahadlok, wala sila nagmakuli, ug wala sila nagduha-duha sa paghatag sa ilang kinabuhi. Si Pedro gilansang sa krus nga pinabali. Si Pablo giputlan og ulo. Ako usab na hinumdum sa ilang mga tinun-an nga gilutos sa mga emperador nga Romano. Gipamatay, gipakaon sa mga leon, gipanitan og buhi, gisunog bisan og sila buhi. Gimartir sila gumikan sa ilang gugma sa Ginoo. Ako usab na hinumdum sa tanang mga kaparian sa kalibutan nga naningkamot nga mapuy-an ang dasa sa ilang pagkapari, taliwala sa kalisod, taliwala sa kusog na tentasyon, apan hugot ang pag-ampo ug pagtuo sa Ginoo nga mapuy-an nila, mapuy-an namo ang gasa sa pagkapari. Ako usab na hinumdum sa mga ginikanan
sa mama o sa mga papa nga naningkamot pagsakripisyo alang sa kalambuan o sa kaayuhan sa ilang panimalay. Bahalag init musikad gihapon aron ini kahapon muuli sa ilang balay, ana ay madalit, ana ay makaon, ana ay masima-sima ang ilang panimalay nga naghulat kanila. Sikad dire, sikad digto, kapila ko nakasakay og sikad dinha sa syudad, hindagko na ng bagtak sa uban, ang uban ning kuyos na ng bagtak, napoy uban bisag dagko kayo musulog yun anang musigo og tulo ka buok, kapoy kayo og sikad pero gibaliwala ang kalisod sa kinabuhi. Tungod kay ana ay ang gugma og sakripisyo. Ako po nahinumdum sa mga inahan nga nagsakripisyo og laba. Bisan og baga kayo ang gilabhan, bisag daghan ang gilabhan, bisag na maknet na ang mga palad gumikan sa paglaba sa maong labhunon, apan naningkamot og wala ning surrender gumikan sa maong tuyo. Ako usab na hinumdum ninyo taliwala sa dili maayong panahon, nagdala og payong, bahalag tugnaw, bahalag matalithian, bahala og mabasa ang mga tiil, bahalag mabasa ang bag-ong sapatos. Kagahapon ana ay taga Konsepsyon, tungod kay apil man sila sa sponsor sa unang novena misa. Paghuman og misa nanguli sila, bahalag layo, bahalag lapok, bahalag ngit-ngit ang dalan, ning sakripisyo sila pag-anhi aron sa pagsimba sa Ginoo. Ako usab na hinumdum sa tuang mga miyembro dinhi sa Archdiocesan Shrine of the Virgen sa Kuta, sa lokal nga simbahan sa Usamis, sa ilang kahago sa pagpangandam nining dakong kapistahan, sa atong mga Knights of the Altars ug mga Marian servers, nga bisag ulan musayaw kadumdumo ni atong niaging Pentecostes, bisag ulan ning sayaw sila, wa nila damha ang katugnaw sa panahon, ilang gihalad ang ilang kaugalingon. Kining mga tawhana nga akong gihisgutan, sila ang mga tawo nga ningsunod sa sugo sa atong Ginoo, sa atong ebanghelyo. Gipadala ko kamo ngadtos kalibutan, isangyaw ang maayong balita, anaa ang kalisod, hulgaon kamo, ang naa ang mga dili nindot nga higayon, anaa ang mga higayon nga daw murag gidunggab ang inyong kasing-kasing, anaa ang panahon nga daw mawad-an mo og pagtuo tungod ni anang mga lubos sa inyong palibot, anaa ang higayon nga dungtan mos kalibutan. Pero padayon gihapon kay ako mong gipadala. Kining mga tawhana nga akong gipanghisgutan, mao ni ang mga tawo nga gipuy-an gayud sa nila sa ilang kinabuhi ang mando sa atong Ginoo dinhi sa ebanghelyo. Go into the world. The world might persecute you, but do not surrender, for I am with you. Nganukha nganing padayon ni sila, nganukha nga gihalad sa mga martir nila ang ilang kinabuhi, nganukha nga naningkamot ta og simba nining novena misa bisan og dili nindot ang panahon, nganukha nga naningkamot pagpangandam ang mga tawo nga adunay kalambigitan nining dakong piyesta nga atong pagasaulugon, nganukha nga naningkamot sa pagpuyo sa gasa sa ordinasyon sa pagkapari, nganukha nga bisan og layo mulugsong gayud ug mosinati nining dakong kalipay nining atong piyesta, tungod kay nabati nato diha sa atong kinabuhi nga ang Dios nagapanalangin nato. Diha sa atong unang pagbasa, mao man ni ang saad sa Ginoo, balik kamo kanako, kay dinhi lang nako ninyo masinati ang kaabundas sa kinabuhi. Dinhi lang nako nga ako mao ang inyong Ginoo, ninyong masinati nga tiliwala sa kalisod sa kinabuhi, ana ay suga sa paglaom. Nindot tayo
ang pahinumdum sa unang pagbasa. Sa akong pagbasa ani, mura ko gikilig. Tungod kay sumpay man ni siya sa atong unang pagbasa kagahapon, nga nagpahinumdum, nga bisan og unsa mo, bisag nagkalapok na mo, bisag nagkamurit sing mo gumikan sa inyong mga sala, dili gyud mausab ang akong gugma kaninyo. Kay ako maghatag ninyo og mga panalangin sa kinabuhi. Kinsay dili kiligon ni ana? Ikaw ba na daghan ka gipangkidhatan dihas inyong silingan? Pero bisan og ang imong asawa sayod, moingon gihapon ang imong asawa, love, gigugma gihapon tika. Kitang mga anak nga gapataka pagastos kwarta sa nga gihaguan sa atong ginikanan. Na ubang anak nga nahimong drug addict, kusog musupak sa inahan, kusog mutubag sa ginikanan, pero ang ginikanan moingon gyapon, bisag ing anak kanak gihigugma gihapon tika. Ug mauna ang Ginoo nga giisgutan sa atong unang pagbasa karon. Mga igsuon, padayon ta sa atong pagkinabuhi. Bisan sa kalisod sa sitwasyon, bisan og usahay di nata kasabot niining atong misyon, bisan og usahay og gilutos nata diha sa mga kauban nato sa organisasyon, bisan og gidungtan nata sa atong mga kauban, padayon ta sa atong misyon sa kinabuhi. Tungod kay ang Dios maoy hinungdan ni ining tanan. Busa kini naghagit kanato na sa kanunay ibutang nato ang atong kinabuhi diha, ibutang nato ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Tungod kay kung anaa ang Ginoo sa atong kinabuhi, kung himuon nato nga si Jesus ang sentro sa atong kinabuhi, when we put Jesus at the center of our life, when God is at the center, there is always forever abundance, forever joy, forever laughter that even death cannot take away. Nga igsuon, padayon ta sa panaw sa kinabuhi. Tungod kay niining tanan dili ta pasagdan sa Dios. Kay ang Dios naghatag kanato sa atong inahan, ang Birhen sa kuta, nga andam moagak kanato diha sa iyang mga mahigugmaong kamot, nga andam mo tandong diha sa iyang maluluyong kasing-kasing kanatong mga anak nga nagkalisod. Kay pinaagi sa pangaliya sa atong mahal nga inahan, kita gayud pagadalon niya ngadto sa iyang pinanggang anak. Palihog manindog ang tanan, magampo kita karon ngadto sa atong Ginoo sa atong mga panginahanglan, uban sa dakong pagsalig sa iyang gugma ug kaluoy kanato, ug sa matag pag-ampo ang atong tubag atong pag-aawiton. Dios among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himua nga ang tanan nga nag-alagad sa simbahan, ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humwad, sa mga obispo ug mga kaparian, makasinati unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy, ilabi na sa pagpatunhay sa misyon ni Jesucristo ngadto sa labing suok nga dapit nga naglisod sa pagdawat sa mensahe sa kaluwasan ug busa nangamuyo kami kaniya. Sa
ikaw nga si Maria, mahimong inahan sa banay, diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinaagi siyang pagpangama, mapuno unta sa gugma ug kabalaan ang matag pamilya, mabuligan unta ang mga ginikanan sa maayong panglawas o panghuna-huna aron sila tunhay nga makaamuma sa ilang mga anak o busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihatagan si Maria og kusog didto sa tiilan sa krus ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pakabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-aton sa ilang mga gilukdo, labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga masakiton, mga himalatyon, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga subanin og mga kabos, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi og kusog ang mga huyang, labi na ang mga batan-on nga nakasinati sa krisis sa mental health. Hatagi og kadasig ang mga naguol, labi na ang mga biniyaan og sinalikway. Og panalangini ang kalangdon sa mga mangrove forest reserves, ilabi na sa Bagumbang Malaubang Forest Reserve. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gibutan nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino. Ug imo pagayong gihatagan ang among mga kahitigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod. Ubos sa titulo sa Birhen sa Kuta. Himoa nga sa among mga pagpanaw, mapanalipdan kami kanunay batok sa hulga sa terorismo, sa mga daotang laraw sa mga antikristo, ug sa mga malimbungon nga katawhan nga nagpahimulos sa among kahuyangon ug kakulangon, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gipurong-purungan si Maria nga rayna sa langit. Pinaagi sa iyang pagpangama, himoa nga ang mga nangamatay maglipay unta dinha sa imong gingharian hangtod sa kahangturan ug busa mangamuyo kami kaniya. Diha sa kahilom, pagipadagat sa Ginoo ang atong mga personal nga mga intensyon. Anahan tinubdan sa kinabuhi, imong nadungog ang among mga pangamuyo. Hinaot nga kini imong nahatag alang sa among kalawasan. Uban sa pangalan sa Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang alay na ito,
Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako o yung sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga amanon, napagabahong sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa yanganan alang usab sa atong kapuslanan tibok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangiling sa inahan sa imong anak, nagahalad kanino Ginoo sa nanagasa sa pagdaig, itugot na nakadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining pagbinayliay sa mga ngalad, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magdayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunay Berhen, maidako namong kalipay ang paghinaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang inyong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang tanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya og ingat kanimo, nipikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tingun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang kaagi tapos ang panihapon ya sa kalis, pasalamat ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Kristo na banhal siya aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining tan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Kinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga manghingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanang mga inordinahan. Kami usab nga mga igsuon nga nagamatay. Nalauna nga banhaw sila ang tanang nagabatay diha sa mong kaduoy. Dala silang tanan sa pagsugtong sa kahayag sa mong lawong. Kanayi kaming tanan. Hinawa kaming angayan nga makaanggit sa kinabuhing tunhay. Iba ni Maria ni nanuulay sa Diyos, ang amang pinangga ng birhen sa kuta. Iba ni San Jose iyang bana. Iba ni sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos ang gatunan sa imong kabubuton latas sa katuigan. Iba ni kanila, aming kangatay, gunagamay kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Hinagi kaniyaw, ban kaniyaw, diha kaniya. Dihatag na kanino makagagahong nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kaangturan. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen.
aron mag-ampro kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ngun nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua, luwas sa kami sa daot. Mangayo kami kanino Ginoo, na imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang ayas, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang tanag igsuonay. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Ato karong isunod ang second collection.
ang tanan. Magampo kita. Ginoo human na namo makalawat ang langit ng sakramento. Nahinuunta kaming takot sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Berhen Maria ang Berhen sa kuta. Inihamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mahal na Berhen sa kuta. Makagagahon nga Dios kaming imong mga anak. Nangalipay kay anihaman kami, ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Berhen Maria, ang among pinangga nga Berhen sa kuta. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunay kaayuhan sa lawas o galag. Maaga kami lapas sa mga kasakit ni ining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw, malikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami, batok sa mga paglimbong o pagsulay sa yawa. Mapabsanon kaming nagahangyo kanimo, o prinsipi sa mga kasundaluhan sa langit. Nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban siya mga dalpang espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Palihog sa pagpanglingkod, alang sa mga pahibalo, ug mga pagpasalamat. Pangdulo, ugma pohon July 9, 2022 adlong Sabado, atong pagasaulugon ang ikatulong nobena misa. Ang nobena sa makausa magsugod sa may alas 3:45 sa hapon ug isunod na dayon ang Santos nga misa sa may alas 5 sa hapon. Ang muabag kanato ugma pohon mao ang mga deboto sa Berhen sa kuta sa Lupisaina, makalibre ug sa Oroqueta. Uban niini ang atong mga business establishments, ang atong mga business institutions o mga organisasyon na naglangkob sa Misamis University, Quality Shopping Center, Cathedral Youth Choir, Anawin, Immaculate Conception School of Technology o ICST, SIM Enterprises, Grace Hardware Corporation, Anas Trading, Lourdes Pharmacy, St. Padre Pio Medical Clinic, Carmelas Pastries, Ozamis City Public Mall, Vincentian Family, Catholic Faith Defender, Kuta Marian Altar Servers, and Knights of the Altar, ug sa mga kauban sa apostolado sa Berhen sa Kuta, sa parokya sa Lupisaina, Makalibre, ug Oroqueta. Ang atong in charge mao sila Sister Nancy Artajo ug Sister Lucina Lucy Jaime. Meaning tumura atong ipadayag usab ang atong kinasingkasing nga mga pagpasalamat. Una sa tanan, kita magpasalamat sa atong dalaygon ug makagagahom nga Dios nga bisan og ulan sa taligsik may dako-dako na gamay ang ulan, bisan sa ulan ang Dios nagadasig kanatong tanan sa pag-apil niining maong Santos nga misa. Uban niini atong ilakip sa atong pasalamat ang pagpadala niya sa atong mga kaparian nga miduyog kanato niining ikaduhang nobena misa. Salamat sa pagpadala ni Reverend Father Edward Tabada, Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Fernando Aguilar Jr., Reverend Father Izagani Husul, Reverend Father Sandy Kumita, Reverend Father Marvin Usmania, Reverend Father June Lee Sarenas, ug ni Reverend Father Quincy Ondona, ug lakip na ang atong seminarista nga naa karon, si Seminarian Romel Rubinas.
usab kita magpasalamat sa atong Ginoo sa pagdasig sa atong mass presider karong kahaponon ug pagtudlo kanato sa pagpadayon kay ang Ginoo magauban kanato ang atong pinangga nga Birhen sa kuta sa kanunay naa kanato. Daghang salamat Reverend Father Emmanuel Pedjutan. Salamat o Diyos sa pagpadala kaniya. O salamat usab sa mga nagpahiluna, nag-andam o nag-sponsor sa atong kasaulugan karon. Salamat sa mga deboto sa Calamba, sa San Isidro Labrador Parish. Salamat sa mga deboto sa Plaridel Centro, sa San Nicolas de Tolentino Parish. O sa mga deboto sa Plaridel Luok, sa Holy Cross Parish. Ato silang pakpakan. Salamat usab sa San Roque Barangay Official uban sa ilang kapitan, Kapitan Gabas nga mao ning basa sa atong first reading. Salamat usab sa FYT Hardware, Maxi Corporation, Usamis Progressive Commercial, Sam's Bakery, Doktora Ami Anti-Aging Clinic, Catholic Women's League, Sarah Club, Archdiocesan Commission on Education, Time Star Printers Incorporated, Usamis Cathedral Bookstore. Salamat usab sa Archdiocesan Cemetery Office, Archdiocesan Chancery Office, sa DXDD Radio Television Station, sa atong Cathedral Catechist. Ug ato usab nga pasalamatan ang atong in charge karon si Sister Aida Antopina o si Sister Norma Bulatete sa ilang kadasig isip mga focal person ni ining atong second Novena Mass sa mahal nga Birhen sa kuta. Ato silang pakpakan. Kagahapon usab, dako usab namong pasalamat sa first Novena Mass in charge nga mao silang Brother Boy Antolin Gonzales uban ni Sister Cynthia Malien. Nining higayuna, buot usab namong ipadayag ang hiniusang halad sa atong unang Novena Misa. Kini miabot og 71,432 pesos and 10 centavos. Murag dako-dako na jud kayo no na ngayon ni nga halad sa kanunay kami nagpasalamat kaninyo. Daghan kayong salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Apan labaw ni ini. Salamat gayud sa inyong presensya o ang inyong pag-abag sa hiniusang pag-ampo. Muduyog kita sa panaw uban sa atong mahal nga Birhen sa kuta. Daghang salamat sa tanan, atong pakpakan ang Ginoo, atong pakpakan ang mahal nga Birhen sa kuta. Ato po nga pasalamatan ang atong commentator. Uban usab ni Ate og kaganina ang nag-announce si Engineer Ismael Larubis. Apo silang pakpakan. Umuyog humindog ang tanan. Ang Ginoo na anaa kanimo. Manausab kanimo. Palihog gudako ang inyong mga ulo aning sa panalangin ug sa matag panalangin ang itong itubag. Amen. Amen. Ang Diyos na pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, nagugma sa pagtubos sa kaliyat sa mga tao. Maghukom unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, pinaagi kang kinsa, nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. Ug kamo nga nagkatigon nga madasigon aron sa pagpangandan sa piyesta ni Maria, ang Birhen sa kuta, magdala unta og mga basa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahong ni Diyos, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Unsad unta diha kaninyo ug magpabiling hangtod sa kahangturan. Amen. Mahalad na ang atong santos ni Misa, manlakaw kita ug atong ipaambit kanunay ang gugma ug kanuoy sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Viva Birhen sa kuta!
Viva Beren Sakuta! Viva! Viva Beren Sakuta! Viva! Atong pagpata ng atong Ginoo ug atong mahal nga inahan ang Birhen Sakuta.